Ang pagpaubos ug ang pagka-maabiabihon. Lucas Kapitulo 14 versikulo 7-14. Namatikda ni Jesus nga ang mga dinapit namili og mga lingkuranan nga alang sa mga pinasidunggan. Busagitem baga niya sila. Kon dapitan ka sa kumbira sa kasal, ayaw pili ang lingkuranan nga alang sa mga pinasidunggan. Kay tingali og may gidapit nga mas pinasidunggan pa kay kanimo. Ug ang nagdapit kaninyong duha mo duol kanimo ug muingon, palihog hawa o nadiha, tungod kay giandam ka na alang nining tohana. Maulawan ka anya ug mo pahipi ka na lang hinuon sa daplin. Apan kon dapitan ka, pili ang lingkuranan nga alang sa mga dili pinasidunggan, aron sa pag-abot sa nagdapit kanimo duolon kanya ug palingkuran sa lingkuranan nga alang sa mga pinasidunggan. Mapasidunggan ka pa anya atubangan sa tanang mga dinapit. Kay si bisan kinsa nga mapahitason ipa o boss, ug ang mapainubsanan ipataas. Anya mingon si Jesus sa tawo nga nagdapit kanya, kon mo dapit ka og mga tawo aron maniudto o manihapon didto sa inyo, dili lang ang imong mga amigo, igsuon, mga paryenti, o ang imong mga silingan nga adunahan ang imong dapitan, kay basan og dapitan ka osab nila, anya madawat mo na ang imong balos. Kon magkumbira ka, dapita osab ang mga kabus, ang mga singkaw, ang mga bakol, ug ang mga buta. Ug mabulahan ka tungod kay dili sila makabalos kanimo. Ang Dios mao ang magbalos kanimo inig abot sa panahon nga banhawan ang mga matarong.